Hello, maing adlaw, maing uto, maing hapon ninyong tanan mga bayot no. Asa man mo dapita karong lugar maayong paglantaw sa akong video. Ang akong kapika sa ilong dire bigsi og tulod ani yang binhi. Kayog niya pa miningon man gud siya nga man economy aning shop sa pangbata nga mga sanina, dulaan sa mga bata. Kay mo palit mi og kanang pang outfit ni Karina sa uto mga bayot kay perte ng tugnawa diri karong panahon na mga bayot. While si Karina akong gibuhian din ha. Namili pugod diri mga bayot ug unsay angay isuoto ni Karina kay ako magud iyang papiliyon na ug unsay angay i-outfit na iya ang binhi. Basta man ikuan siya pa maglibog ug unsang sanina amoy ako ang ipapalit ni Haruta. Kay murag lantaw nako sa akong mga mata tanan patsada. Lami kay nig mga tila diri mga bayot kay tanan gyud kuton. Daghan kayog mga hasway nga mga sanina mga bayot or mga style pero makuyapan ka sa presyo. O i-convert niya to sa tuwa mga bayot murag makapalit na kuanig sinandumeng isa kasako. Mao nang di na lang ko maghuna-huna sa presyo mga bayot kay di man pud ako'y mobayad. Ang atuwa nga patsada og sanina nga ato ang binhi ba. Namaligya pa dai na sila diri og tangkal sa bata. Kami sa una nga mong nahibawan duyan ra gyud nga sa kusarina. Diri mga bayot sa planeta nga akong nanhiyan daghan kay mga sitiburitse. Namili din ako ang binhi dira og mga dulaan pero kanang mga dulaan na kataw pa man ang pangbata ba nga mututoy pa sa inahan. Ipakita na ko ninyo na og unsay porma sa higdaanan sa ilang bata dire. Patsada mga bayot unya maka-choose pa jud ka na og unsang kulor ang imuang ipabutang. Napada sila gipang display diri mga dress sa pangbata para sa birthday, bunyag, basta unsang klasihang okasasyon na adri tanan. Human na magpalit sa sanina ni Karina mga bayot miningon nga ako ang kapika sa ilo nga managkot ko no mi diri sa simbahan mo nang dali mi ganhi dire. Kung magpatindog sa kandila, syempre mo pauli na gyud mi. Kay malisod pog dira mi mohigda sa simbahan no. So nagbackline na mi dinhi kay si Karina dili mo sakay sa iya ang patulod-tulod ka kariton. Labong pa ni diri nga ila ang mga tanaman mga bayot kay murag bugnaw-bugnaw pa man pero og mag-snow na gyud ni kaning mga tanuma murag ipang cancer, mga lagas ng tanang mga dahon ana gamot na lang og punuan ng utindog. Mao ning nindot og bulak, nindot og dahon ning mga tanaman diri sa kadaplinan kay inetiman na nila og bubo og tubig. Napoday na maligya diri shake kay na may karatula. Nakakita mig tindahan diri sa pangbata mga bayot. Dali-dali mi diri og sulod kay basin og nagtinda ni sila diri og aridoro sa pangbata ba. Pat good og dili arinola na lang aron di nato daghanon og yaw-yaw ni. Pagsulod na mo diri mga bayot mga dulaan ra man ning gipang display diri sa mga bata oy. Wala sila arinolang baligya. While gabakline niya akong anak gabagot-bot. Si hi. How are you? How are you? O diba isog ka siya nga ako ang pangutanon. Duha ray reason ani nganong gayna ni either gigutom or gikapoy. Doon na demi sa among panimalay akong gihukas sa akong jacket kaya ron ingnon putag sexy ba. Bisan og murag tadtaran ko na to ang lawas. Atong ipakita ko ni diri sa atuang silingan nga patsada ta lisyo. While gabaktas day ko diri mga bayot na isa ka couple litong ga date man siguro na sila. Paminawan ninyo usay istorya ni Karina atong yang nakita. People, yes. Nagmarites po si Karina, nakita siya tong duha ka tawo, mingon siya people. Mao din sa nina ang ako ang napilian atong dito mi sa shop. Pang autumn outfit na siya mga bayan. Naipahikot-hikot sa liog. Nya kani ako ang binhi dire, summer na summer ang outfit to. Di magpailis, di magpatawod og sa nina og pajama kay murag gigangan pud siguro siya nang kanunay siyang putos ba. Kay maskin pat siguro og ako pod kanunay puston, mura man pud siguro ka din ha og bodbod nga kamanting. Angry. Ah! Go, stay. Dali-dali kong sulod diri sa kwarto kay nagpanawag ang iya ang papa. Mao din akong nasudlan mga bayot, iyang gidulaan ning mga kwarta. Dito basarang ako ang ugangan gani ng buntag, mo ni iyang gipalit. Gipalit siya 2 ka kilo kaya kuno ning gamon og gym. Mao nang iya na ning gihinluan. Unya nagpabukal siya diri og sugar white 1 kilo. Dayon pagkalanay sa asukal, iya na ning gibubo diri ning protasa. Okay-okayo na siya, tama na siya malanay. Tambal po ning iyang gigama. Og hilantan ka, subawan ka, og sakit imong tutonlan, magtimpla kag tiya, mao ni imo ang partner hastang lamia pagkagabi anay ni katulog nimo mahawasan jud ka. Kani ako mga kagupa diri mga bayot, hilig jud kayo ni sila og tiya, samot na og tingbugnaw. Di gyud kompleto og di ta katilawan ning niluto sa kung ugangan no. Bayet, wa pa katilaw ang galuto pero ang galantaw gauna-una na. Feel man gud nako nga lami jud ning kalanuna. Kay lantaw pa lang nako daan nga daghan kaayo og asukar. Sure jud ko nga lami kining kalanuna. Pero naon sa bang naingon magkinumot ni ako ang nawo nga nakatilaw aning pertimang asdoma. Pero bisag aslom siya mga bayot lami gud siya mo nang magkuha ta diri og platitong gamay
Kay maghukad tani mga bayot, mukaon gyud tani, di gyud wag paalakan si Celestina basta kaon na. Piliyaw na to ng dark red kay mga bayot kay dili ra kayo siya ingon og aslom. Oh, di ba? Nagpaibog pa ko ninyo. Sa mga naiinani sa inyong mga panimalay, nako itambag ninyo nga pagbuhat mo ani kay makatabang-tabang yun niog na amoy mga sakit. Magtimpla lang bug tiya dan ilunod ninyo ni siya. Aw, wa na. Mura pud bug nakainom og tambal dira. Pwede pud ninyo ni mahimong juice ning kalanuna, gagama din niya ko ang ugangan diri og juice para ni Karina. Bawo lang ka pod og mo inom baka ang iya gigaman ani. Ang paggabane gapabukal siya tubig, pagbukal gilunod niya ning protasa dan gibotangan niya gasukar, awa na. Juice na dayon. Ready to love ok na day ni. Milabay ang pulo ka tuig mo na ni mga bayot, gibutangan din ni sa ako ang ugangan diri og duha ka isles nga limon para pahumot-humot. Pwede din nimo na ibutang dinhi sa ila ang garapon diri mga bayot, mao ni ang garapon nga butanganan sa ako ang ugangan diri din na din dire. So dire na ako tapusod ako sa Tiburiti karong adlaw. Salamat sa inyong paglantawan. Don't forget to subscribe my YouTube channel. See you tomorrow. Bye-bye.